Ay, hindi maklaro na. Mapakyot ito kaan na ni kay naikuan. ano man, video. Papay. Mga laagan. Nadyoga mong giyabtag pa niyo to eh. Kambagjo. Ano kang gitawag magkambagjo no? Mura man bagyo. Babaw man. Mura bagyo ba? Mura bagyo. Hala ka, ari, special day ko. Kana-kana ka. Aman. Ato sudlon? Sintro. Naghanjo ko dito. Ito ta. Ito. Tapos mas ngeri nga gusto na. Di ba ako makarujo to me? Apo lagi. Kalau na ayuban man as karpo kay ito na ayuban man. Ayuban makang lula. Side by side mo. Lagi. Ano pag umangkas Mercy? Oo. Ubang kana nimo. Pagumangkon. Mulula. Daw na nga dili. Lamikadyo. Taong di makanggutan. Kani. Vulgar. Ya. Tidak. Then fish. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time. Alakas, sorry ka sura. Akan ba naman sila? Para ba niya kereta? Oh my God. A few moments later. Hi guys, nauli na rin ko gikan sa among lakaw. Dito din Miss Juan, Kambagjo. Kada ni hatag ni Mama Julie, gikan ko nun ni Mamo na Burki. Jagi share pong Julie namo. Kuan, kanang tea. Ja. Ang first time pa ko tilaw nga ni. Ang tilawan. O, kuan, madyo ba ni nga kuan sa Lah, ano ta? Ada. Pangko, gidanghaw ko. Dalawa na to. Nay, nag-snack na sa tayo, Nay? Boy. Mana? Batik na. Daji, tilaw ka dali? Batik na ko butong unsa man na. Saa? Adik ko, hindi ko pigilan mo na. Hala, tuwahon. Para sa mo na. Wah. Ha? Hala. Limon. Limon lang. Nasa? Mga tilawan na? Minuto. Wala siya, maasim-asim kunti. Skin sina. Musoy ka, Nay? Ako dito ko na nibdos ka bagyo.
Na, mas galmunti ng kabagyo. Aw mo na din na, sudlon na din na sakop. Sobrang na kamagyo. Daga na magbayad ito. Wala naman po. Dami nagkakala na ito. Kami naman po. Oo, sintado. Ang snack ka ninyo. Next day. Malapit ma. Gikan mining simba. Hincha. Dari mis ka floor muli. Nalia na dia. Ay sa. May ko ma. Ay. Wala na ko. Pangayo ni dito kami ko. Nakuha ko ma. Wala ka una. Oh. Pangayo. Pangayo na ko. Ako. Ako ba? Malapit ma. Oh, pangayo ko. Nga. Ako pangayo. Ako pangayo. Ayo. Ayo. Na, may tao. Ay, Carlito. Pag sinilas, ibilin. Sibilin ma. Agi mong sinina, dahil na siya gisuot. Malapit ma. Inastita na angay bakas mong sinina. Malapit ma. Malapit ma. Ton. Ton. Nakay-bisita. Hi, Ton. Pangadyo pa sa ilis ginusi mong gibuhat. Insay mong gibuhat na ho. Insay mong gibuhat ni mama ganina. Inday, dako na sa di. Pangadyo pa sa ilis gino. Di ka mo barag danag, di ka ma abtag sa kauras ha. Luhod. Luhod. Pagkadyo pa sa ilis gino. Ikaw nangadyo na ka pa sa na ho pa. Luhod di ha. Tarang nagluhod, di na mo iniludan. Diyan kamot, inganag kamot, manibag kong silot ron, makasa ka na, luhod jud ka. Luhod, kanang kamot, kanang kamot, di magduwag dahon. Anong nangilabot ka na, ha? Isa ka adlaw ka magluhod, na. Isa ka adlaw ka magluhod. Masampit manikag mamanahon, diyan mang naparok ka. Isa man badi. Di bad. Diyan nung ipaluhod man ka na, di pa bad. Manggisilutan man ka. Diyan sa manggisilutan. Nagbuhat og majog. Nagbuhat og dautan. Umaw na. Nagbuhat kag dautan. Luhod diha ha. Nanay mo ko na ngayon mo kung naparuhon. Mutro pa kag panakit na ha. Luhod diha, isa ka adlaw ka luhod. Di nga na, di na mong luhura. Karang magluhod. Pag depahan na kamot. Mutro pa ka. Idepa ng kamot. Kaya malisilot, depa. Kasabot kag depa. Depa, mana? Duha ka kamot. Depa. Tara nga pag depa.
Ano silot sa mga laparo? Utro kag pangkuan kang paludhon. Ug utro pa kag panakit na kang paludhon isa ka adlaw. Way kaon di ka napakanon. Hindi ka napakanon. Hindi na mo tubag di mo kinakasaka. Umanakit pa ka isa ka adlaw ka na paludhon di ka napakanon, di ka natagaan. Tarang agluhod. Tarang nga. Tarang agluhod. Tarang agluhod. Samot sa kag di ka napasayloon. Malaki ma. Di ka na I love you. Di ka di ko mo tubag mo I love you to kay mo kong pasakitan. Namuhang na ako mo kong gilaparo. Ma. Mo kong gilaparo. Maturi ma. Muri. Di na ka napasayloon ka kaniluhod. Papakain abtag sa kadlang luhod. Pasayloon ka na magluhod kag sa kadlaw. Yan, barog na ka. Mga jo kag pasaylo na ha. Adyo ko taw kag mama ha. Mati ma. Malaki ma. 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 Masakitan ko. Nana ka. Yung kag I love you man. Diyay mo pasakitan mo mama. Pinuod na nga nagugma ka na nga. Ay mo kong naparoon. Ako nalipay ha. Yung pagto, nalipay ko? Nalipay. Malaki ma. Luhod. Luhod pa. Mga dukot sa sinuko ma. Malaki ma. Malaki ma. Luhod. Kaya ba ako nakaginsay bato ni mo ug manglaparo ka nagutro? Isa man. Paludhon ka giskadlaw, jadi ka pa kanon. Ha? Mama. Manakit pa ka nagutro. Di na ma. Manakit pa nakagutro, isa ka adlaw ka nang di pa kanon. Way kan kaon, isa ka adlaw kang magluhod. Nakadlaw ma. Anong magluhod bisod eh? Ma. Anong magluhod bisod eh? Ang bisod mo di ay? Mani ha? Manakit pag nakagutro na ha? Di ka na pa kanon, di ka na tagdun. Di ma. Layasan na po ka na ha? Mani. Siri itong ripo, sir. Siri. Next day. Good morning guys. Paluto ko sa mga mag-bitlog sa tulag itlog guys. Mainit pa guys. Doon pangluto guys. Mga dlawa guys, wakoy klase guys. Pangtugnaw mo guys. Tugnaw ko guys. Mainit na guys. Malabi ma. Isa na eh.
Guys, na ko'y pakita ninyo. Agatong pangtisok bitaw nga liso sa palidya. Pila ka adlaw kay naa, yung tubo na. Nara. Pangtangan. Nara guys na. Hala. Yung tubo na. Pwede na ni tanong guro. Nay, pwede na ni tanong, Nay? Nay. Naghana. Nay, pwede na ni tanong, Nay? Salamat po kung kuya kay nauli. Kay, imagine na si Jay halag. Alya nag-iring. Gisawhan na makasiring yan. Tawhan ko ma. Pangabugan ng iring. Nay! O, Nay? Hables na, Nay. Amang labar ba ko karon? Pagdali na alya na, dugi ka magkaon nang human nagaban gikawa pa. Madali na. Ano ko kaon mo? Nada ko'y kuhan. Nakigisod sa bulsa. Char. Malapi ma. Kaya guys ya. Tagnagan sa ni. Nagana. Bitaw ka ni guys, kananay libreng mga sabon gikan sa barangay. Kaya guys na libreng similya gikan sa barangay. Ni pitsay. Isa ba ni? Pitsay gyapon. Kalabasa. Uy, adyan lagi magdangan-dagan. Pitsay. Kalabasa. Ang dagan, kalabasa. Pitsay. Minta na yung pitsay. Ganang kong pitsay. Dua rin ka klase na yung pitsay. Pitsay radeg kalabasa. Di. May kamatis? Kalabasa. Pitsay. Kalabasa. Pitsay. Italo? Sama ni kalabasa. Pitsay. Isa radyo ka buok. Sili. Isa ra ka puto sili ang gamajar ni sud. Madyo na laman kamatis yung tato. Ni libre. Gikan sa bang barangay. Napasalamat lagi ko kay nas kuya. Si kuya kay kuan nas kuya green thumb. Dito si Jas Antipulo. Ara kanay sa mga pananom ngadto. Nga. Madyo lagi kay nauli. Nana po diri na nanom. Wapa si ka ma. Wapa. Malapi ma. Apa ka magkaunday? Gani haraman. Nakimang laba ko. Taro nga. Taro nga sila, ma. Ang lampaso na kuman. Pado na itong mga chinilas to sila. Pado na itong mga chinilas. Paano gikatag? Liksian! Dali! Tabangi sa liyan na ikaw mag-arin sa mga sinilas, dali! Na mga sinilas yung yung gawas, agatong sawag na ingon nagkuan. Ipag-arin sa mga sinilas to sila. Lala. Di sige, duwa. Pangarin sa makuha na, pangarin sa karida, pangtarunga. Tarunga nang maghipos sa jumang kalat to, tay mga papel sa kuha no, hagdanan, kinsa tong kalat to sa hagdanan papel to ha.
Wow, salamat sa salamat ni Florami. Higida na mig snack na view lagi. Yan lagi tanaw na. Hindi mo rin kagana. Na. Aling ko drama. Ya, mga snack ta. Hatiin mo lang baka hindi mo gusto. Ha? Sayang lang. Yan lagi mo dati mo. Bakit ito? Labi eh. Langay kaya? Nami ba? Ano? Hubas na Flor. Kira dia pa gani. Salin ko ya. Naman tanggi ko hagnan dyan eh. Kalibot ko. Labi no. Naman dyan ay ko ay bukayo. Labi. Kita lagi mo dati tapuran ni. Kalibot lagi ko sunan. Para pang tanong to ibalik na mo. Tagali siya po. Nalagi bukayo sila. Lagi na pang gibutangan. Nagkamakas na ba? Tanawag nagbabaw. Ani ra kung jamukan kay mundang ng kulupot sila. Tapos mi gilamian ko tapos. Arang ka gracias Ginoo noon. Kay gilamian. Salamat ni Tita Prami. Mabay pato sila mo. Mo gining kaslik si ano kaganahe be. Arte. Ay sorry Mama Ali, natabunan na nung Sabi sa. gihangat ko dito kuskuan ni Kuya Lagi Junior mo mo. dari tapran niya. Ako harang gibiris-biris day. Hangay ba ka? Gihangat ko. Gamay ko ang hangat na lain na jud kaadyo gahon ko aron te energy na. Tambok mo. Alam mo. Tanang ko pitaw ko. Pero nagkuan ko naghinahinay ko sa ang food intake bantay ko sa iyang kaon kay hini nagang metabolism. Pas di wa man. Sakto ra na yung metabolism ning niwang kaya gyud kinaon gamay naman. Kali ni kuya kay duitos kuya. Si nanay, si tatay. Ano ka tatay? Ning kaon? Ay magbati lang si Tatay na ay. Sila ang naglami pa na. Ama guys, so lami ako puro maging sa puto. Ana. Makabusog pa Maglaway dyan. na po tayo drama. Di na ko kakapanood to dan eh. Kabusog. Maglamian ko mo. Tapi yung buhok, Lord. Tagjis. Kontak. Ano ira ba di ay? Kakakain din dahil. Mamuhay si Nailin ma. Ay Nailin. Kami na to ah. Birthday sa si Kuya Jay Jay. Happy birthday sa Kuya Jay Jay. Okay, Jay Jay Jay. Kakantahi ka, kaya nakalimot ka. Kantahi si DJ, mga gaw. Ikaw? Ganahan? Ano-anan? Lain mag mga bata ron kay. Ngap siya na siya. May klase. Ano may klase? Simbre. Sabi ako. Ang bata ti. Ang bata ti ganahan. Hi! Hi! Wala ka. Ano ko? Dalton! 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 Ganahan naman po doon. Dalton! Hi! Good morning! Isipat ni nanay. Tangkas na hito ko. Good morning! Good morning! Sana yung agtang kay isang gikuas ng duwaan. Ganang nanay. Nawa na pa ka nang ngipon, Lula. Baka mag-ipot ang lulang nawa. Maso pa yung data kawilan ko. Batangan na rin magtuba-tuba. Para ba dyan sakita na nay? Kanang nadani. Nay, malakaw na na. Nay, tulog kalakang. Barbar ba sa'yo na? Dugay na muling. Dugay na dyan ito pala. No? Barbar ba? Hala! Hala. Nay, may ipon. Gibait ka. Hala. Hala! Mandag ka, gibait man kang hula. Hula ka ha, maa ka ha. Ah, si Lixie, magigisip ka siya. Tawag sila. Nga, Oo, mas mas siya, 30 minutes ra. Hinina. mas liksi na galing si Jar. Namata siya kay ning bakod man ko. Nagisipat ang kaliksi.
Nagsikuan ba Dalton mata og di karan. Yung gatong alas 12, naman alas 12, lagi yung ano. Mata lagi matog sa alas 6 sa hapon. Mo na makamatag alas 12 sa kauras naman na launa magduwa. Pero gapos pa natog na sa alas 2 tama alas 4. Tog pa siya pagkagabi alas 8 na. Hi. Kapit na namaway ang gut no. Mag-inuim sa magkita na good. Namungit. Ano naman? Magpakuha sila. Kani? Kani adoy pakita natin si Jaka kani? Hi. Ayan. Kapananggutan man. Kapananggutan man. Ayay, gilugang nanay. Ayay. Ayay. Dili sa kayo. Timpang snack naman ko puro lang. Snack man di ay ni jan digi. Iko dali, madili sa nanay dali. Lagi. Nakahuman na dyan ko guys hang katunga. Napad dyan ko dito sa bunon guys. Undang-undangan kay mamalagitong niabot man po sila Dalton. Nalinga ko. No, nang mapay dyan pagkahuman sa isa kaplanggana.